Hi guys, mayong hapon sa inyong tanan. So diya si Richmond. Ang Richmond na bata. Ubang ka? Ha? Tigway may baka, ubang ka? Ha? Ta? Bakod? Bakod ba? Ubang ka, tigway may baka? Dili maguban. Maguwan na. Manigway mi sa baka guys. Manigway mi sa baka guys. Sabaw. Kaya na ayaw naman ang motor niya. Dalhan, tahusan na lang tayo na si Koreana dito sa bukid nila mama. Oh, dito ra lagi ka? Oh. Diyan namin sa bukid, guys. Ato nang pigwayon si Balis. Kaganiya sa buntag si Raymond ang manigway danhi kay na kuan ang motor kaganiya hanihan nadaot. Nadaot ang motor kaganihan nabali ang kuan flywheel. Oh, flywheel. Murag flywheel man siguro to ang nadaot. Na ikakuan sa Giayo sa guys. Hu. Asa glugno ta Balis. Nadani ra nato ibalhin si Balis guys. Nato na mahikot ang baka guys. Naikot na nato ang baka. Ato na po nato ang ato na pong isa ka baka tong tagwayon. Ang gatasan. Gahapon kay ang hidala ni Momon nga motor kay kato mang yelo na di man siriri ka balog dala sa motor nga di clutch. Si Nestor ang nagpigway sa baka. Nakaganiya po sa buntag. Pigway ni Raymond daan ang baka daw gihatod si Koreana iha siya paingon siyang trabahuan. Chin. Habog basag sa gihitan ni Doraemon. Naman no. What? What? Huh? Tutuya pa ng isa da guys. Ah. Ma. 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 Ah. Dahil sa tutuyo. Ah. Ah. Ma. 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 Ah. Ito sa dyan to ay guys. Pangitas yung kabaw. Yan naraday ang kabaw dan niyo. Magsabod ko na ba?
Ha? Napa, painom muna siya guys. Hindi mo siya inom. Kung siguro siya, bugnawan. Magbahog ta sa manok. Naglumlum na po rin isa ka manok diha guys. O katong nangitlog. Ang kaning diri wala pa nagpusa. Napana diha isa ra ka itlog. Duha sila ka manok nagluob. Ang diri naglumlum na po siya guys. Yan na po nag-itlog dani oh. Ang buya naman na diha bugas dani guys para sa manok. So. Tara, lang. Kunong baril. Ja. Isar kabuk dagan ha. Asa? Isa ikom. Ha? Kunong dia na. Ay kanang ikom? Wala na piso tong nagpangas me. Hindi na nagtampo sa kuwat alay. Iya man mga piso to. Tulo na kabuok. Ha? Tulo. Siya ka nga dito kay tapos sa itong dito. Kung di bahog. Di nan tabi taw ka nga ipahatag ni mo na Diyan na may ilan ni mama guys. Unya si Koreana, nakailis na si Koreana. Baon-baon na siya siyang sinina. Nahurot ako ko balunan. Nahurot ni mo kaon imo balunan o ang sulod sa balon. Ay, sunod sa balunan. Unya kumusta man ang first day sa eskwela? Ulo. Napaila-ilang eh. Sa isa. It's my name, Peter. Ya, ngayon may avocado guys ni mana. Pati na ba may paila-ila? Avocado na kani hinog na namong gikuha. Napa iyang hilaw daw ni i-delivery daw na niya. I-delivery daw na niya guys. Nya si mama. Kuana sa ling. Si mama wala din si mama kay. Si mama sa kuan. Ilan ni Sudli ka na. ate. Ay, sudli ka na. So dudong suka kana magisuka. Suka tuba dili. Ini avocado guys. May atong kaunon pagkabuntag sayo. Nganong gahapon wa man ninyo ni gi-deliver na? One man. One. Bisbita ng hinugkor. Ay, nago? Ikaw sa tukor. Ano? Isulod ba? Isulod ba? Ay, bukas. Tapulan ng Koreana gid. Sige, asa na. Kalahot na mo mo ni ko. Ganiha, wa man gud si Momo nakahatod ka ganiha kay aw si Riri kay na bali man ang flywheel sa motor. Lagi, oo, patulid pa. Walang si Koreana ka ganiha si Momon sa naghatod. Ugma. Si Riri na maghatodan ni Ugma. Naghatod na mi pa. Okay. Ini guys. Manguha tag udlot sa kuan guys kay atong kuanon sa niya. Atong basuyon magbasoy ta. Okay, para nga kuan. Ato sa udlot.
Labi man. Labi ni mama. Mama Lile. Labi ni? Dili. Oh. Ang nagani, urag ka nga labi lagi. Hindi man nagkahalin nga na. Ikaw ang kaskulay ton? Ikaw nun. Yeah. Eh. Kumusta Kunsa niya? Kumusta mo eskwela ganin ha? Wala. Litay ra. Ha? Litay ra ko. Dito ra ka? Pilay balon. 15. Oh, dako naman. Kunsa na yan natanong? Ha? Kanya. Upo. Dami na ako nun? Ako nakapilay dami. Agak ko nagdako rabay kayo na ni bunga dak. Saka nakatilaw gani di ay? Oh, teman? Ano mo tumaka nakatilaw? Ito man sa kabiswa man na. Bungan ugma katilaw saka Bunga nagma. pag mamunga na Ay, pwede na sa di lutuan. lutuon. Oh. Gulay to. Hindi pwede lutuon. Yung pipino lang ay hindi pwede lutuon. Hindi na lutuon. Asan pipino? Yung maliit. Yan. Ito. Kanya? Ito. Ano? Tumay kidahon guys. Kanya. Kanya. Ito naman ni ganda. Kanya ra. Kanya, unsa niya? Okra. Kura? Kana ha? Tagulay guys. Atong basuyon. Ampalaya. Kana ha? Sitaw. Kanang isa? Kamatis. Kanang isa na yun? Kamatis. Kana ha? Atsal, itanim ko dyan. Nga pa gulay guys. Itong sabawon. Sabawan na to itong busing. Oh, sabaw. Kaya para makahigop sa sabaw. Oh, sabaw. Building rada. Hugas sila sa plato guys. Dayon nang laba po si Cyril. Nagtuyok po na siya sa washing. Panglabhan niya mga sinina ni Raymond. Ay, tasa na yung hugasan guys. Lusa pa dito. Lusa man na pader. Tugoy sa Vicente. Hugasan na sila na itong gulay. Itong himay-himayin guys. Dagat man yung ikudat to rin. Sige, Vincent. Dugay. Dito dito. Ya, kumusta man ang first day sa itong eskwela? Kumay na nalulot ko may isa kanina. Yung kanya yun. Sa dyan, Na si Bintoy guys, nagkuan ko na siya, gipanudlan niya ang punduhan niya ang CR sa kuan tubig. Aming gunting. Ang balunan no, nay balunan na niyo, di niya sa di mahugasan. Nagkuan na tubig siya. Ato. Ay, ato na mga ganito na pili lang mo. Iba na yung CR dito. Kasi magsaga sa horse ba? Sa yukon. Mga ganun. Ito ito kili do. Kaya na siya. Barin. Ang sabi. Ako na himayon guys. Para atong mabasoy. What?
Dali na siya hambo guys kung sigihan na tug udlot. Ligid lagi. Ini dia kagaya dulu kasi aku sa pagluwag purong lagi. Sige di ako karon takungon kag luwag mag-uk-uk kag takungon kag luwag. Tawa-tawa ka ra ba? Nagidi mong ka sungugan. Sayo nag-agas ang tubig guys. Dua-dua nih, kaya burung ang tanah. Wah, belum terpuji. Ah, ini apa? Mana? Wala Kana gid mong kaungit. Kana gid mong kaungit lagi kor. Lagi na, ayun sa lagi na. Ikaw pagsabot, Ito na rin. Apa? Kabak-kabak man ito ba? Brown. Ito man. Kapit na nila brown. Halingir din tong takuri dana lang. Dong, amin ang sadli na takuri na tubig ng may, amin ng may. Kuri. Nadiya, ya. Ano lagi yun? Tubig. Amin din eh. Shout out sa inyong tanan guys. Ug maayong hapon. Sa tanan-tanan. Shout out. May ginhawa ba? Re. May ginhawa. Kanta-kantahan naman. Wala nagtukar ang sapot. Pareha na sila kuan ni mundo na. Tagsara ka kuan ba? Di nagka kuan ni mo kay tagsara ka. Yan na guys, nahuman na taghimay sa atong gulay, ato na daning gulayon, nya kani ato ning itanom kay para mudaghan. Maraming salamat sa inyong lahat guys, to all viewers and subscribers, mga solid supporters, silent viewers, ug sa mga hindi nag-skip ng ads, ug sa mga nag-share ng blessing at sa mga baguhang subscribers, daghang kayong salamat sa inyong tanan ug shout out sa inyong tanan. Hanggang dito na lang ang video ko guys. Bye-bye.